Sa ato adi Habuga, pero diri lungsod sa Habunga. Lungsod sa Habunga niya nami sa ug matod pa sa Sibilanon sa taga diri 3 ka kilometro og 3.8 makalabang mi aning bungtod. Dagat na sa Pikas, Tampi. Dagat na sa Surigao. So, pasabot nga. Pinakanindot ni siya lugar nga gihimo sa Ginoo, nga tanan-awon nga gihimo sa Ginoo kay niata ning Tampi sa lake. Diri sa Pikas bahin sa bungtod lang ang pagitan. Lake siya. Nya perting kuana dako nga pagka lake. Kakaon ka sa mga buhi sa isda diha sa lake nga klase-klase pod nga wala diha sa dagat. Mula bang tayo ni wala mo abot og 4 ka kilometro. Muna ni. Abot na ta sa